Kamusta kumusta maayaw ang gabi kaninyong tanan nga nagpaminaw ni Ning Tulumanon kamaturan ustisyang pagkamatarong ninyong alagad adir dudong sausal naot makiguban kaninyo kanining taknaa inyong na usab ang lindog sa kamaturan nga atong pagisgutan sa dili madugay Happy Sabat sa tanan ato mga o mga kigalaan na nagkalainlaing nasud, ining kalibutan nga atong gipuyan sabi na sa Pilipinas karon adlaw ang ipapahulay sa hapunon. Naot nga kamo karon nagkapalo na sa inyo hang tagsa-tagsa ka mga dapit. Aron inyo na usab nga mapatalinghugan ang lindog sa kamaturan. Atong kauban sa broadcast nga nanuka dinhi sa Iba Beach, Hawaii. Laylain pudili si Brother Rolinson ang atong ko ang dire. Brother Rolinson, ah, kumusta ka? Maayong gabi kay nimo? Imo'ng higayon sa pag-reach sa atong mga kigsunan sa tibuok nga kalibutan. Ah, uh, wala maiudyo. Brother Robinson. No? Uh, does that work? Okay. So, brother Robinson. Okay, so, <laughs> Imo'ng higayon sa <So>, <laughs> I have to temporarily use my um uh computer's microphone not my actual microphone so I'm sorry for that there's some technical issues on my side so sa akong nanggingon elder uh, dog man happened anytime mo ug satong sa mga kaigsuonan ug mga live viewers diha. uh nanatnanaw sa YouTube ug Facebook nato kung kamo nagtan-aw sa YouTube nato palihog sa paghit sa atong uh, like ug follow button as well as subscribe button para kamo ma-notify kung kanus-a mi mo live as for sa Facebook nato, palihog o follow namo o pag-share namo para notify put mo. And I hope that in today's or tonight's stream, you will take notes so that you may be able to uh, re uh, retain the truth that Elder Dodong and Pastor Goldwyn are about to give you back to you, Elder Dodong. Uh Thank you very much, Brother Rollinson. Uh, atong ko angkor na uh, niadiri sa ibabitchaway. o giling higayon na ako sab nga ihatag si Pastor Goldwin Alvarado nga ana nanukad sa dakbayan sa Sugbo Pastor Goldwin kumusta ka happy sabat labi na sa atong mga kigsuonan nga ana din ha sa Cebu karon nga imong gidumala imong higayon sa pag pagreach sa atong mga kigsuonan ug higalaan sa tibok nga kalibutan Kumusta og mayong nga gabi-i kanimo elder mayon man sa Cambridge Rolinson sa mga kigsuonan diha sa Hawaii malipayon nga uh, kahaponon sa adlaw nga ipapahulay dinhi sa Pilipinas bisan pa man sa mga kahigalaan ug mga kaigsoona nato nga naas nagalain-lain nga tapit sa kalibutan hinaot nga nining nga panaghisgot na nato sa mga pagtulunan nga iya sa bisan pa man ang mga isyu nga ilaha nga gipahid nganhi sa tua saan na kini pagtubag o pagpanalipod ang kamaturan, aron sa inyong niya, na kita mamahimong takos sa kinabuhi nga walay katapusan, nga gisaad sa Diyos, sa matag sa kanato. Ako ibalik ka ni Salamat, Pastor Goldwin. O ining, higay, ining na akong ipabalos sa atong mga kingsunan o higalaan nga ang atong padayonon sa pagisgot o kining pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot nga kamukaroon nga naminaw Andam na ka mo. mga bulpin, lapis, notebook ba, papel nga masulat ninyo mga versikulo. Ay mo nga isulat ninyo aron inyong masunod usab o pasubli sa pagbasa ang mga versikulo sa Biblia kung kamo aduna may mga Biblia. O karon kong panahon na sad, sayon naman kayo ay na na may mga Bible nga ma-download ni mo no. Sa uh, diha sa inyo cellphone ninyo. So mahimo na na nga inyong Uh, mabasa din ha. O agig pag pangayo o manalangin gikan sa kaitasan. Uh, kung hayoon si Brother Rolinson, uh, pagdumala pag sa maong pagampo, agig pagbukas sa atong parikisgot sa aong tupikong kong uh, atong pagatukion karon Brother Rolinson, palihog ko o uh, dumala sa maong pagampo. Imong dumalaw sa karon. Uh, can you hear me, Elder Dodong? Yes, uh, I hear you. Okay, uh, let us bow our heads. Our most gracious Heavenly Father, we thank you for the blessings you have given us throughout the week. That once more, O oh Lord, we are able to gather here in this live stream, and the people who are uh, fervent enough to join us in this live stream, uh, bless them, O oh Lord, and allow them to be able to have an open mind and an open heart. So that the truth that they are about to learn concerning the topics and the issues that are about to be open, uh, they will be able to see it and they will be able to use it to uh, get closer to the truth. Hopefully, O Lord, you will continually guide us, especially Elder Dodong and Pastor Goldwyn, as they are about to give the truth concerning the matters at hand. This we ask in the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Okay, mau nga gidumala ni brother. Robinson, uh, kung lauman nga ang matagos sa kaninyo karon na uh, nagdawat na sa mga mga panalangin nga gikan sa kaitasan o pagsugod ining atong programa sa giingon ko na nga ang topiko nga atong pagisgutan mao ang pagbaton sa walay katapusan this is a continuation from the episode of the previous uh, week nga nagahisgot kita o nagatubag sab kita sa mga pangutana sa atong mga viewers na binausab sa mga issues nga nga gilabay din kanato at usad ka na nga tubagon sa dili madugay. Eh nga ang pagtulunan nga, gisgutan, nga atong gisgutan ingon nga kining atong kinabuhi god dili man ni ining kalibutan Aw nga ang matag usa kanato nangandoy sa Pagbato niya ng kinabuhi nga walay katapusan, nga gitanyag sa Dios alang sa matagusa ka nato. Sa atong panagisgot niya itong miyagi, nga ang pagbantay sa mga sugo sa Dios, mao ang gipaila, ginong su Kristo alang niya itong usakad, tao nga nato, na gusto mo buot mo baton sa kinabuhing walay katapusan. So, giganoy ni sa pagbantay sa mga sugo sa Dios. Kay kun kining sugo sa Dios gud kun lapason sa tao, ang Dios nag andam na og silot niini na mao ang kamatayon idto sa linaw nga kalayo. Ao nga si Ginoong Kristo ni tanyag ngadto sa usa ka tao nga buot mo baton sa kinabuhing walay katapusan. So mao nga giganoy ni Hesus antay sa mga sugo sa Dios. So, usa ka pagi sa pagbaton sa kinabuhi, walay katapusan, o ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Now, ining pagbantay sa mga sugo sa Dios nga ang tao makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana kung kita mapukan sa kamatayon, unsa man puy paglaom nato? Nga makabaton pa ta ni adang kinabuhi nga katapusan o dili na. Kaya, kung ugaling mamatay ta, Nabantay ta sa mga sugo sa Dios unya na Atlantas kamatayo na to, ang paglaom sa pagkabanhaw, alang sa kinabuhing dayon, mabatunan ba sa tao? O sa unsang pagi, ang gibuhat ni si su Kristo, aron ang matag-usaka na to, makabatun sa kinabuhing ulay kataposan nga, bisan ko tas kamatayon, Mr. Goldwin, may paglaom gihapon sa kinabuhi nga walay katapusan nga mabatunan niini, Kusa, Usa, unsa man ang tanyag ni Ginoong Isus, kuman ang tao magbantay sa mga sugo sa Dios, unya, ang tao may kinutuban magiging sa kinabuhi, kung mapukan niya sa kamatayon, unsa may pagabuhato niya, kung unsa man po'y kinahanglan pagabuhato ni Ginoong Isus so Kristo, na kining tao nga napukan sa kamatayon, ang saad sa pagkabanahaw o ang saad sa kinabuhi ng walay katapusan, iyang mabatunan. Sa so, dinipas si Ginoong Isu Kristo kalibutan, itanyag niya ang yang kaugalingon nga ang mukaon sa kung unod o muinom sa kung dugo, may kinabuhi nga walay katapusan. kini atong mabasa sa 1 Kapitulo 6, versikulo 53. Ah, 54. Sige, atong basahon, mga igsoon ko, no? Unya, isulat na ninyo, 1, 6, 54. Unya, akong hangyoon si Pastor Goldwin sa pagbasa ni ining maong bersikulo niya padayon tangad to sa unahan ano ang maong bersikulo atong basahon pastor Goldwin lihog One size 54. ang mukaon hmm. sa akong unod ug mainom sa akong dugo may kinabuhi nga walay katapusan ug ako magabanhaw kaniya sa katapusan nga adlaw Dayon ta. Kay ang akong unod kalanon un gayud ug ang akong dugo ilimnon gayud. Ang mukaon sa kung unod ug minom sa akong dugo, magapuyo kanako ug ako kaniya. Ining bersikulo nga nabasa nato mga iksuon ko. Tataw kayo ang tanyag ni Ginoong Kristo nga ang mukaon sa iyong unod ug minom sa ang dugo, ay kinabuhi nga katapusan. Na pangutana rin ha, utba ipasabot ito ginong su Kristo nga maglaplap siya siya hang lawas niya. Asa siya magkuha dapit o unod, Aron ipakaon sa mga tao. ug ang dugo ni ipainom sa mga tao. Ingon niya na ba ang gibuhat ni ginoong su Kristo Pastor Goldwin? Inaagis paglaplap siya hang uh, unod. Aron ipakaon sa mga tao. Aron ang tao makabaton sa inabuhing dayon. ug kung mapukan sa kamatayon may pagkabanhaw. Yun sa main, ni Su so Kristo pagbuhat ni ini inaagi sa pagpakaon siyang lawas o pagpakaon siyang dunod. Unod, ay siyang dugo. Literal ba? Ini, nagibuhat ni Ginoong Su so Kristo, agig sa gingon ko na sa unahan, naglap si Ginoong Su so Kristo o siyang dugo o ayahang unod o ipakaon ngadto sa mga tinunan ni Ginoong Su so Kristo? atong nga uh, basahon ng balaan nga kasulatan elder sa Matthew 26 mm. 26, 26 magsugod kung kini nga saad ni Ginoong Kristo nga mukaon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo sa unsang nga uh, paagi no so atong nga uh, basahon sa Matthew 26 bersikulo 26 magsugod atong, atong hangyo <laughs> no, na tudtik atong basahon no, na sa screen ug sa nagakaon sila ikupta ni Hesus ang usa tinapay o iyang gipanalanginan niya o iyang gitipik-tipik o sa gihatag sa mga tinunan na gayon, kumuha ka mo, kinimaw ang akong lawas. 20 city. O sa gikupta niya ang kupa, nagpasalamat o iyang gihatag kanila nga na gaingon, uminom ka mo ng tanan ni ini. Kay kinimaw ang akong dugo sa bagong atugon, nga aulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. So, mahayag Elder, nga hmm. ang paagi di ay, sa pagsugo ni Ginoong Kristo nga ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo may kinabuhi nga walay katapusan dili literal nga maglaplap siya sa iyang unod ug ihatag ug ipakaon ug magpatulo siya sa iyang dugo ug literal nga ipainom Kundi dili pinaagi dai niadtong tinapay nga walay libadura og pinagi niini nga uh, kupa nga ang uh, duga sa paras sa ingon ana nga pamaagi elder iyahang gipakita og gitudlo sa iyang mga tinunan an unsaon pagtuman kadtong sugo niya nga ang mukaon ug moinom sa iyang dugo adunay kinabuhi nga walay katapusan gani elder kung sa uban nga mga bersikulo uh, ato gihapon nga uh, susama nga mabasa labi na diha sa sulat ni Lucas nga aduna joy sugo elder nga do this in remembrance of me no ato nang mabasa sa Lucas uh, 22:19 magsugod kung wala ko masayop atong hangyo nga atong uh, technician so, Lucas 22 hmm. no so ato nga basahon no ato basahon elder no og mikuha siya og tinapay og sa nakapasalamat siya iyang gitipik-tipik og gihatag kanila nga nagayngon Kini mau nga akong lawas nga gihatag tungod kaninyo buhata ninyo kini nga handumanan kanako. So kung butangan nato ni uh, English uh, uh, version sa obos elder mm -hmm. ako ang iyon nga atong technician na makita nato diri ang uh, dako gud nga sogo elder no sa, sa last portion this is my body which is given for you this do in remembrance of me. So padayon ta sa uh, Sunod nga bersikulo uh, elder no hmm. sa maong pagkaagi usab mikuha siya sa usa ka sa human ang panihapon nga nagayngon kini nga kupa ko maong kong tugon sa akong dugo nga baga ulaon tungod kaninyo dayon sa ubos. Ah uh, okay uh, sa lahi na dinhi siya nga portion so baintira day. sorry i mean so nakita nato elder nga uh, kadtong sugo ni Ginoong Kristo, nga pagpakaon dili lang di ay taman diha sa mga apostolis no ngano elder nga dili lang diha taman kay kining niya sa kinabuhi nga walay katapusan dili lang alang niya ng mga apostolis nga iya hang kauban di sa misa man tong sa ubos nga nga portion kundi dili kadtong sa last portion sa verse uh, 20 to 21 do this in remembrance of me So ay sugo ilder. So karon hmm. mahayag nga sa imong pangutana literal ba? Oh, mahayag atong natubag pinasikad sa pulong ni Ginoong Kristo dili literal. Kun so, dili pinaagi niya nang uh, tinapay ng hmm. nga libadura o pinaagi niya ng kupa. So, Koy balik ni Elder. Pa, na Pastor Ludwin. Kun imong ikumparar dili pang panghilabot kini kay ang ato mauman ang pag-ilas maturan kasi eh e si Ginoong Su Kristo, if you know the truth, the truth shall make you free. So, kung ikaw makailas ka maturan, kanang buhat nga ang tao gipakaon lang sa tinapay, gihungitan pag yun. Ang, po, ang gisulti ni Ginoong Su Kristo, ha? Kumuha ka mo. Kumaon Wala. Kungiti. Kunya, pakanon. Sa diha nga gipakaon, paimnon sad. Usa ka butang kada sayop ang buhat kay ang naghimo ni ini igo lang sa pagpakaon unya wala pa imna sa duga sa paras apan siya nga nagdumala agig pagsaulog sa handumanan sa kamatayon ni si Kristo, inaagi sa pagkaon o pag-inom, iyang gihimo ang kumplito kaon siya, ning inom siya. Apan ang iyahang kauban sa pagtuo, wala niya paim na. Ang gibuhat ni su Kristo hadto siya mga tinunan, human mapasalamati ang tinapay, nagiang kunya kinimaw ang akong lawas, o human mapasalamati hadtong upa hiling duha na kaon og nainom sa mga tinunan ni su Kristo. Usa kun ikaw higala, nakakaon ka sa tinapay. na gitawag sa katoliko ko ba o Apan, wak ka makainom. Sa duga sa paras, ang saad sa pagkabanhaw o ang saad sa kinabuhing walay katapusan, dili nimo mo mabatunan. Kay e duhaman, ang mukaon sa kung unod o mainom sa kung dugo, may kinabuhi nga walay katapusan o ako magabanhaw kaniya sa katapusan ng mga adlaw. Sukun, so, kung wa na ni matuman, therefore, walay kinabuhing dayon o walay pagkabanhaw kung mapukan ka sa kamatayon, walay pagkabanhaw sa imong kinabuhi, dili ni mo mabatunan ang saad ni Ginoong Sukristo. Nagbantay ka na sa mga sugo pag sa Diyos. Kapan pag-abot niya sa pagpakaon sa lawas o dugo ni Ginoong Sukristo, wa ni matuman, Dili gihapon nimo mabatunan ang kinabuhi ng walay katapusan. kaya kana, sugo man na Ginoong Kristo. And this is part of the commandments of Jesus Christ. Insa nga do this in remembrance of me. Di ba? Sugo na do this. Human. Buhat kini sa handumanan ako. Huwag ka tuman sa sugo ni Ginoong su Kristo. Sa pagbuhat sa pagkaon ug paginom sa iyang lawas ug paginom sa iyang dugo. Therefore, dili ni mo mabatunan ang kinabuhing dayon. Ug ato pong lakbitan makadyot mga kigsuunan ko no. Balikan lang nato ning sugo sa Dios ba. Kini ning tukaran sa ato mga adlaw dagang kayo mo angkon nga o nabantay man mismo mga sugo sa Dios. Nagbantay man ganini mi ang adlaw ipapaulay ang kay pitong adlaw sa semana. Pero ang pangutana, Diya sa mga sugo sa Dios nga naluwan sa napolo ka mga sugo, the Ten Commandments, natuman ba nimo ang giingon, dili ka magsaksig bakak batok sa mong ka Hindi na maigo mga si igsoon ko. Kaya nining tugaran sa atong mga adlaw, ni ay mga daghang nangangkon na nagbantay sa mga sugo sa Dios Dapat, ilabihan ka bakakon, Asa man sila na makak? Na makak ba sila diya silang silingan nga may tungod sa mga butang sa pagkinabuhi nila, dili. Na makak sila diya sa ilang pagpagtudlo, diya sa pagtulunan nga ilang gi sa mga katawahan, nga dili, gusto, mga iksoon ko. Dili, mao ang procedure sa lain nga pagkasulti. Na makak sila, kaya naman, anong ipakaon raman niya pa na? ba na o sa ng limbong ugbakak na buhat ng iksoon ko? punya nanugid ka sa mga katawan sa pag-ingon nga hindi mao ang hustong pagi at sa yuk di pili ay na sa balaang kasulatan so dili ni mo maangkon ang kinabuhin wala'y katapusan kung saan man pag pagkangkon sa kinabuhin wala'y katapusan kung saan man sa si pagkabanhaw sa imuhang lawas kung man sa si kamatayon kaya ba sa si pagkabanhaw Pastor Guldino sa liga ni Ginoong Kristo nga sa adlaw sa pagkabanhaw ang atong lawas o ang atong kinabuhi masama na tas manulunda. Daghan sa ma uban ani nga wala masayod. Nga, sa adlaw Ta pagkabanhaw masama manulunda. ituan man sa uban nga inig kamatay ni mo ay kagbinuhatan sulbong ang imuhang kalag dito langit ug magkita mo sa imong mga higala dito, ug kung, kung ugaling doon na kahinigugmas kinabuhi, inyo ka ba? Ha? Ikita nimo ang kapikas nimo sa kinabuhi nimo, mo? O ang imong bag mga gilikanan o igsuon, ka dito? Saan ka ang kung tuan na dito? Kung sa pamaybanhaw ni ginawang su Kristo? Natuan naman dito sa langit. Kuni ang pangutana dito sa langit, mauban na ang paluyanan. Alang sa mga tao, gihatag ba ng langit aron dito ang tao magpuyo sa dayon? Naghana kay mga pangutana nga musalmot sa toa, musam, sa atong uh, panghunahuna, mga igsoon ko. Aban atong anak og tubag? Una-una tubag, Ugunsay kahintang sa tao nga makaambit na sa pagkabanhaw sa adlaw's pagbalik ni Ginoong Kristo. Atong tuganan sila Pastor Goldwin sa bersikulo. Aron ang atong mga kigalaan nila ba'y na sa bagong mga naminaw na to? Nga anaan, aluan sa nagkalain lain pundok sa tinuan. E di mantay mga kaila karon nga naminaw sa ato ang programa. Masayud sila sa kamaturan. Sa adlaw sa pagkabanhaw, Pastor Goldwin, Unsay kahimtang sa mga nakambit sa nanang pagkabanhaw? Mahimo pa ba nila ang pagmenu ay? Kay eh, ang gituhuan rabas uban nga sa adlaw unya sa pagbalik sa si Ginoo, pag magmenu ay na sila. Atong At hatagan sa maong bisikulo Pastor Goldwin. Ma mao ma nga elder nga sa sinati na kayo ng bersikulo no na, duha man ka bersikulo diha nga account sa Matthew diha sa uh, Lucas so ato nga mm -hmm. uh, basahon na lang pag-una elder kanang uh, yung nga imong giingon nga magbinyo ay ba sila kay ni e, abot mangud na nga sitwasyon elder sa diha nga kadtong adunay nangutana ni Ginoong Kristo, mahitungod ni adtong usa ka babay nga nabana sa nagkalain-lain nga mga uh, lalaki elder niya po urus pa yun managsuon. Ya, yeah, unsa hmm. naman ko nang mahitabo ato sa pagkabanhaw. So, kung ako masayo pa itong uh, ablihon, Elder, mm. uh, itong balaan ng kasulatan sa Lucas 20, uh, 36 siguro magsugod at itong basahon. Lucas 20. Ito ang iyon na teknisya na ito. Or 34 magsugod. Inaadiha ang, uh, ang pangutana, -pang Elder Katimuha nga uh, gilitok. Mm. Sa versikulo 34 sa Lucas 20 na isuon ko, Basa na to, Pastor Goldwin. So, sa taas siguro nga porsyon na to, Elder, para makita itong pangutana. No? Uh, 30, 32 siguro, 32. Hmm. Uh, 33 hmm. na lang, 33. Sorry, 33, 33. Aron ma, eh, i-shortcut na lang na ito ang uh, tubag sa pangutana. Busa sa pagkabanhaw. Hmm ang kinsa man nga asawa siya kay siya na asawa man sa pito mo ni elder katong atong ya gi premise ka niya ibabaw nga bahin ang tubag ni Ginoong Kristo, ug si Jesus mitubag og mingon kanila nga ang mga anak ni ning kalibutan na nagpangasawa ug ginapangasawa apan sila nga naisip nga takos sa pagdangat ni adtong kalibutan ug sa pagkabanhaw gikan sa mga minatay dili sila magaminyo bisan pagaminyoon Kay sila dili mamatay, no? Kay sila mahasama man sa mga manulunda o mga anak sa Dios, sanglit mga anak sa pagkabanhaw. So ni ang tubag elder, no? Dili na sila magamin elder, o pagminyo ay kay dili na sila mamatay, mahasama sa mga manulunda. Unya, di sad ni nato pakapinan og sulti. Elder, sama sa giwali sa uban. Ay, mahasama mas mga manulunda. Unya, nagpamatuod, baya, ang uban nga mga manalagna ang mga manulunda adunay mga pako ay mahimo ditang pakaan ani so dili na mao ang tuyo ni Ginoong Isukristo, Kristo no ang gisulti mahasamas mga manulunda dili ka mahimong manulunda nga kung unsa ang kahimtang sa mga manulunda ay mga pako kadtong adunay mga cherubin elder ay daghang mga mata di na may ni ana kay nagwali bening atong nga tong, uh, suod nga kaaway elder desluk look uh, kabingtan no nga mahimo kuno silang patan panahon sa pagkabanaw. So mo ni Elder ang tubag, wa nay pagminyo ay kay mahasama sila sa manulunda. Mo din dinha nga ang nga matngunan sa uban ba. Sa ilang pagpatalinghog, dili tungod kay nagbasa og Biblia, dili it atong susihon pag-ayo unsay mga nahasulat iha sa maong ulong na naa sa Biblia ang kamatuuran. Kunya, di ta magbutang o kapin ka una-huna. Usa magmat ang matag-usag kanato mga higala ko, nga kinahanglan, maniguro ta sa pagbaton sa hustong pagtuog, paglaom, aron sa ingon niya dili mapakyas ang atong gipangandoy nga kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang mga hunahuna sa uban nga ang langit mao'y giandam sa Dios nga anan, Mauna'y usa ka butang nga dili aprubado sa nasulat sa balaan nga kasulatan. Kay e kun ang atong bala kasulatan nga mao'y landianan sa pagtuo mga igsuon ko atong basahon din ni sa Salmo 115 versikulo 16 aron masayran sa atong mga higala sa kanang langit dili kana mao'y giandam sa Dios nga puloy ang dayon sa mga linuwas nga didto magpuyo na kangawa nga kamatayon lunlun kalipay na ang imuhang mabatunan langit ba ang gihatag sa Dios alang sa mga tao? Salmo 115 bersikulo 16 na to ato, ato technician aliho kog basa pastor Goldwin Salmo 115 16 ang kalangitan mao ang mga langit sa Ginoo apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa mga tao. So dili di ang kalangitan ha? Mao ang mga langit alang na sa Dios. Kay e ang gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa mga tao. Tanawa mga igsuon ko. So ang pagtuo nga didto sa langit ka magpuyo nga dayon, wa na ihatag sa Dios nga puloy anang dayon ang langit. Kay e ang bersikulo nga gisulti atong nabasa din he, eh. kay kana ang langit alang lang na sa Dios. Ang gihatag sa Dios ha, mao ang yuta alang sa mga tao. Very simple kayo no, kun imong balikan sa creation time ang pag una-huna -una. sa giumul sa Dios. Ang tao gikan sa abog sa yuta, ipapuyo dito sa paraiso sa Dios sa Eden. Kung ang purpose sa Dios nga ang kalangitan maoy sa mga tao, kumanunta unta buhata si Adan og si Iba, ibutang unta sa Dios dito sa langit, tua din si Anawa mga iksuon ko, gamay ra kayong bikil, no? So ang gitudlo sa mga magwawali, sa nagkalain-laing pundok sa tinuhan nga ang langit mawi atong puloyanan, pili ka na haom sa planog tinguha kagibuhat sa Dios alang sa tao. ay eh, ang langit sa gibasa na ito, sa maoy alang sa Dios. Punya, ang yuta maoy gihatag alang sa mga tao. So I hope ka kamo nga naminaw karon makaila o makapinig ka kamo sa kamatuuran, na di ay kun ang tao maluwas, dili magpuyo dito sa langit. Ano man, kay ka ng langit, mga igsuon ko, alang na sa Dios, yuta maoy gihatag alang sa tao. Kawas pa niya na balikan na to o isa marais na to na ang tao di ay nga makabatun sa kinabuhing walay katapusan, mahasamas si manulunda. Wa nay pagminyo ay. Pag Muna nga kamu nga wa pa makaagigminyo, now, inaanglan nga magminyo mo. Ha? Kay eh, dito rabaon niya sa panahon, sa kaluwasan na tadlaw sa pagkabanhaw. Yan ang maaong panahon na wa na ay. ay. Mahasama naman sa si manulunda ang manulunda, why pagminyo ay? Kung sa kanang mga una-huna, na dito sa langit, mag-abot, ugutro, ang mga naghigugma ay, wala problema, Pastor Goldwin. Kay kun na ay, duha ni mo ka asawa, Firmino, namatay ang unang asawa ni mo. Kunya, ikaduhang asawa ni mo, namatay na sad. Karoon sa Paadlaus, pagkabanaw, nga tong duha ni mo kasawa ka sama sa si gihatag nga example o gipangutana sa mga Israelhanon ngadto kang Ginoong su so Kristo nga ang usa ka babaye na minyo og kapito pito ka mga magsuon purot og kamatay grabe sa tubayhan no Kunya, ingimbaluhan kayo pastor Goldwin Kunya, ipangutana si iso sa adlaw sa pagkabanhaw kay ang mga Israelhanon dunay usa ka si, sikta sa tinuuan nga wa mutuo og pagkabanaw kaning lang, lag sa dosyo sa dosyo hmm. sa dosyo dili mutuo nga dunay pagkabanaw mao nga nangutana sila sa adlaw sa pagkabanaw kinsa mantoy, mahimong bana niya kay pito man kabo so ang tubag ni Ginong su Kristo sa adlaw sa pagkabanaw wa nay pagminyo ay kay masama sa manlunda mao na ang kahimtang mga igsuon ko una nga sayop ng paglaom nga adto sa langit magkita magminyo ay na pod dili na haom sa balaan nga kasulatan Tapos, ah, gani, hmm. pipila lang ka bersikulo gani elder ang ato nga uh, gani sa muha kadto lang nga salmo nga ipaila nga kana nga langit dili na alang sa tao dili hmm. ang tao gihatagan og yuta no mabitaw nga sa ipamulong ni Ginoong Hesukristo nga usa sa mga kabulahanan elder Memory reverse hmm. verse kayo sa mga bata. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. No? So, hmm. makapanunod 5. sa yuta. So, sa yuta, ihatag, itagana sa Dios ang mga linuwas. Mabitaw, bisan pa ang balo sa dautan, balo sa mga matarong, dinhejapon sa yuta, no? Hmm. Why balos dito sa langit? Nagituan man sa ubahan, Pastor, nga ang balos at tuon dito sa langit. Pero pangutan on ato si Jesus nga muhatag balos. Ginoong Isos, ikaw may mubalos sa mga matarong. Kaya balos alang sa mga matarong at tuon bana ba dito sa langit? Atong sahon ang Biblia, Pastor Gulbin. Sa Bugna Kapitulo 22, Versikulo 12, Bugna 22, Versikulo 12 aron nga atong katuganan ang mga bag-o natong mga viewers nga nagbaton og mga paglaom o pagtuo hunahuna na didto sa langit adtuon ang maumbalos niya ang maong atong at basahon ako na lang basahon aniya aniya karon mo ani ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyahang buhat. Unsay saad ni Kristo, muanhe siya. Sa iyang pag-anhe, di siya magtughoy. sabut ba mong tingali mo, unsay tughoy? Laum-laum ni nga si Buhano, no? Nga nakatuna na sa akong mga ginikanan. Yan na bang waydala ba? Dili muanhe si su si Kristo nga waydala. Ay tugoy, Adunay dalhon si Ginoong Kristo. Unsa iyang dalhon? Akong balos matud pa niya. moa anhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako. Sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyahang buhat. Sukun so buhat ka ugdautan, nagbuhat ka og dautan, aka puy balos. Kung nagbuhat kag maayo naapog kay balos. Wa gyoy pakyas ani ang tanan managpakadawat sa balos di ilang magkaparehas kay kun maayo kag binuhatan natural ayong balos ang ihatag ni sa Dios nga anak kanimo pero kun daw kag binuhatan ang balos sa mga dautan mao ang linaw kalayo mao ang kamatayon laing lain pagkasulti didto sa impierno kun linaw kalayo ubang translation gud sa bible gingon mag impierno hill tungod sa ulung hill So na mga inigugma kong mga nga, kung kita nangandoy sa pagbaton sa kinabuhing dayon, kung kita nangandoy nga makadawat sa mga balos sa atong mga maayong binuhatan, kana kinahanglan sundo nato ang sugo ni Ginong Kristo, ang sugo sa Dios atong bantayan, di nato si piyaton ano man, eh kung masipyata na, akyas, di na maangkon ang saad sa Dios nga? makabaton dayon, kun ka sa dayon, kung mapukan sa kamatayon, panhaon ka. Kung diya sa pagkabanaw, masama ka sa manulunda. Pagkanindot sa kinabuhi sa tao, nawa na'y kamatayon. Kunya, ka nasayod ta ang manulunda, makapanaw sa kawanangan. Ha? Hinata kinahanglang sa kisakay patani og, mga eroplano. Ano man, asama naman ka sa manulunda, ang manulunda makapanaw man. Yes, kawanangan. So, nga na, kinabuhing dayon masamas manulunda, kalipay ng mabatunan sa tao. Apan hinumdumi nga ang langit dili maoy puluyanan. Dunay puluyanan puloyanan nga kita sa Dios alang kanimo ug ganako o alang sa mga Usa usan usab na katupiko kung subject nga atong pag sa sunod na nato nga mga panahon sa atong broadcast aron atong maanam-anam ug matisok paglahom sa atong kaisipan ug kasing-kasing ang maanindot kayong tanyag sa Dios may tungod ni ining puloy anan nga sa mga linuwas unya sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Kristo. ang pangutana dia kanang puloy anan adtuon ba na sa langit aron didto ta magpuyo mao na kinahanglan matubag unya sa atong pag study sa maong subject ang puloyanan anan dayon sa mga linoas At tangin ninyo yan maong tupiko ha. Nagtuwa ko, brother uh, Pastor Goldwin, brother Rolinson, nga doon okay. na daghan nga mga viewers karon niya, kaduha na apatay tubagon nga mga issues, kanhi ka aron atong kahatagan o katinawan ang mga naminaw, sagdi na lang ng nangutana na nahimu ng bringog sa iyahang pangutana Adi na naga ni gani isa kasabot si ang kaugalingong pangutana. Ato tingaling basahon ang maong mga uh, sa, sa kini? Comments. mga comments no? sa atong mga viewers. Mm -hmm. Ako ang si Brother Rolinson sa so pagbasa ni ini. Brother Rolinson? Okay, oh, sir. Um, technician, is my, is my microphone okay? Is yes. it better? Uh, okay. okay. Sa sacerdote sa era, maayong adlaw ni mo elder o sa mga kaigsuunan diha sa Hawaii. Ang just Ma, uh, magpanalangin kanin yung tanan. Uh, Ronnie Diginion, oh, Digino? Digino. Happy Sabbath. De happy Sabbath. Okay. Happy Sabbath, Pastor, watching from uh, Yawa Negros Oriental. Noinoy Fuentes is watching. Michael Prostero, Happy Sabbath sa tanan. Huwag uh, maayong gabi idiha sa inyong Elder Beethoven Sosal of Brother Michael Prostero, pod, uh, happy birthday, Pastor Goldwin Alvarado. Jocelyn Tranilla, hard comment. Juan Go, hello, shout out po. Okay, uh, Annabelle Hinosolango, uh, hard comment. Tingog sa hintil pangotana eh. Anong klase ubang ang utos ng Diyos Kasi may nagsabi na ang uh, seven feast po ay ay kasali po sa sampung utos. Uh, I think that's a question of the Dodong and Pastor Boldon. So atong tubagon kining uh, usaka pangutana tingog sa hintil. So, kining pito kapista, lahi ni siya nga kay kining asugo, sugo, ni sa Levitical priesthood, alang sa mga anak sa Israel. Dili ni ang napulo kasugo, kay kanang napulo kasugo, na ang kasuguan sa paghigugma sa Dios o kasuguan sa paghigugma sa imong isikatawang bantayan nato na kay kanang mga kapistahan nang ito ka mga pista nga giingon nila nalatid sa Leviticus 23 mao kana ang mga balaod ilalom sa pagka ni Libi og ni Aaron ang Church of God ang iyang labaw sa saserdote dili si Libi og si Aaron kundi si Ginoong so ang Church of God walay kalabtanan sa kabalauran sa pagbantay ni Anang Maung mga kapistahan kay nga naman, ang iyahang sa Sirdote yan ang mga kapistahan si Libi ug si Aaron nga gipahunong na kay ang ato karon mao naman si Kristo sunod sa laray ni milki si Milki-sidik wala magsaulog og kapistahan ng pito ka mga kapistahan sa mga anak sa Israel human ang mga anak sa Israel aulipon sa yuta sa Ehipto sa pagkaulipon sulod sa 430 ka mga tuig. And, sa natukod na ni Kristo ang iglesia, sumala sa sugo sa mahang langit nun nga na kaniya, ang saserdote sa iglesia sa Dios, the Church of God, at ang tinuod nga Church of God, dili si Libby o si Aaron, kundili si Kristo ang labaw sa saserdote. Atong basahon sa Ibruhanon, uh, kapitulo 6, uh, 3, uh, ha? Ano ako natong Ah, Gis 21. Ano na itong Gis 21? Sige. Yung man, 8 so 3. Gis 21. Okay. Okay. Itong ang iyon itong technician na makita sa screen. Ano yeah, 3 so 1 No? Gis 21. Hebrohanon, Gis 21. Ugsang sanglit may usak kadakong saserdote. Okay ibabaw sa balay sa Dios o so, ibauaan nato nga kining balay sa Dios mao ang uh, iglesia sa Dios sa Hebrohanon 3 bersikulo 1 no uh, mahimogya po na no daghan man kayo Hebrohanon 3 1 atong gi mention kaganihan ni uh, elder ah uh, tres 3 1 tungod niya na, mga igsuong balaan nga o malambit sa langit nung pagtawag palandunga nga ang apostol o labawang sa serdote sa atong pagsugid nga mao si Jesus. So dili si Libi o Aaron Elder. Daily, sa balay mga, sa Diyos. Mm. Ma, oh, oh, sa balay sa Dios wala na nagbato niya ng mga saserdotiha na sunod nga si sa Libi laray si ni Libi o ni Aaron. Mm. Correct. So, sa balay sa Israel, ang saserdote, si Libi o si Aaron. Sa balay sa Diyos, na maong iglesia sa Dios ano Timoteo 3.15, si Kristo. Kunya, si Kristo, labaw sa saserdote, apostol. Si Libe, Dili Apostol. Labang sa serdote lang, alang sa mga anak sa Israel. I hope nga, sabtan sa atong higala. Now, padayon ta, no? man ato nabasa ang hang mga uh, komento, atong basa, uh, padayon nun, Brother Rolinson. Okay, so salamat, uh, tingog sa hintil. I hope that answer sufficed. Uh, Sister Jenny, heart comment. Joy Richie Vlogs, Happy Elder, hard comments from YouTube. Uh, Jenicia, happy birthday. Ah, happy Sabbath, Elder Dodong. Michael Pestero, ang wala ang uban wala gyud mo kaon o mo inom kay ang ilang gitudlo is ritual daw ang pag-alaala sa pagkamatay uh, ni Hesus Kristo. Okay? May si heart. Isa sa di pa na to, no taga na Bago na na. Bago na to gamay ka brother Kaya nang okay. giingon nilang spiritual mag-alaala lang sa kamatayo ni Ginoong Su Kristo. Wala man na dawatan ni Apostol Pablo nga, nag si Apostol Pablo spiritual. Atong ipandam sa atong teknisyan ang 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo mm. 23. 1 Corinto 11, versikulo 23. Kung ang pagdawat ni Apostol Pablo sa pagtulunan gikan kang Kristo, mahitungod ni ining sugo ni Kristo na uh, this in remembrance of me, katong pagsaulog sa iyahang kamatayon, wa man ing na ni Apostol Pablo, uh, atong, atong saho na, no, dungagan na ito ng usaka versikulo. Abasan ni mo, okay, Pastor Goldwyn, no? Ay, eh, akong andamo ng usaka versikulo gihapon, sa uh, 1 Corinto gihapon kini. 1 Corinto 11.23 si Kay gidawat kugikan sa ginoo, ang gihatag ko usab kaninyo, ngang ginoong Isus sa gabi eh, sa gitugyan siya mikuha og tinapay padayon sige yeah. uksa nakapasalamat siya gitipik-tipik niya og mingon kumuha kamo kung maon kamo kini mga akong lawas nga ginatipik-tipik tungod kaninyo buhato ninyo, ninyo kini sa handumanan nako so kung butangan nato ni og uh, subscribe sa dili pa nato ipadayon sa 25 mo ni ang gipamatuod gi, gi gihapon ni Lucas kaganiha nga this This do in remembrance of me. So kung ato nga sabton mga kaigsuonan, ang panahon ni Apostol Pablo dili samang panahon sa mga napulo ug duha ka mga apostoles nga gipili ni Ginoong Kristo sa nang ugnaw. No. Wa pa si Apostol Pablo niya, na, wa pa na himo siyang uh, apostol niya nang Uh, panahuna, panahon gani usa ka banggitang magluluto si Apostol Pablo sa matuod nga iglesia sa Dios apan ang sugo nga do this in remembrance of me sa nadawat ni Apostol Pablo dili gikan sa tao kundi dili gikan ni Kristo, dili di li de spiritual elder kay iya ra mangya pong gisulti og gisaysay ang iyang gidawat ug ang maong sugo ni anang mo iyang nadawat mahitungod sa pagtipik-tipik ni tinapay pagpakaon og pagpainom ni nga dugo uh, so dili literal Uh, I mean dili spiritual kay kani manggong atong nadunggan nga pangatarungan nila na sa mga fish keepers elder sagi paningla na sila natuman ba ninyo tanan kining mga pamaagi sa pagtuman sa pista nga nalate sa liberty ko 23 dayon yung tubag elder og brand so ay ang among pagtuman ana dili literal kundi sa spiritual nga paagi so kining spiritual word elder kining word alone dang pananin nila sa nga nga pagkasulti wala nakatuman no mo dang idang nila di di gani makatuman ingnon dayon nga dili literal spiritual pero ang nadawat ni apostol Pablo Bardro Linson literal kayo niya nga gitudlo kay literal man to ang sugo ni Ginoong Kristo gani sa ubos nga bahin ato rago pa dayon, kung literal ba niyo spiritual 25 no? Sa mausab nga pagi, mikuha siya sa kupa sa human ang panihapon nga mingon, kinimaw ang kupa, mao ang bag-o nga tugon sa akong dugo. Buhato ninyo kini. Sa tanan nga pag-inom ninyo ni ini, sa handumanan ako. Now, karon, saan man nimo pagtuman, pag-inom, buhato ninyo kini, nga nagisgot kupa, nga dili man ni siya, literal, padayon sa ubos. Kung dili ba yun ni literal? 26. sa gihapon, ang mukaon kamo ni tinapay oy guys go kaon guys go tinapay brother Linson ug moinom ni kupa ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga mo anhisya. which is klaro kayo nga retila literal i mean kay sa ubos nga bahin adunay silot sa nikaon ug miinom nga dili takus ha hmm. mo na elder nga, oh. nga natubag na nato ang pangutana nga hmm. ah, spiritual ko no spiritual sa imong okay. pangutana elder ha Dugang Spiritual pa Spiritual ba ang ang nadungang ni Apostol Pablo? Dili, literal gayud nga pagpakaon sa maong uh, tinapay o pag-inom sa maong dugo. Mong pagtuman sa sugo, elders, pagingon. Do this in remembrance of me. Dugang pa Pastor Goldwin nga upaila sa kamatuuran nga ang pagsaulog nila ni Apostol Pablo ili spiritual, literal, kay eh, imong mabasa higala ko nga nangutana o so, nagpadala nga akumento sa 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 16, 1 Corinto 10, versikulo 16, unya, atong basahon na, atong basahon, palihog kong basa, Pastor Goldwin, niya ang maong versikulo. Naging Ang kupa sa panalangin, nga gina panalangin na nato, dili ba mawang usak kapag pakigambit sa dugo ni Kristo? Ang tinapay nga gitipik-tipik nato, dili ba mawang usak kapag pakigambit salawas ni Kristo. Cristo. Kung literal, kayo tubag. kung literal ang pagsaulog ninyo. Ha? Kay e ang pagsaulog man kaha na niya na spiritual. Buang-buang tingali ni si Apostol Pablo. O sa kay nahimong buang-buang ni ini? Ang nag-ingon nga spiritual samtang si Apostol Pablo nga maoy nagdawat sa pagtulunan gikan kang Kristo dili kana literal e dun ay tinapay nga gitipik-tipik ug gipanalanginan tanawa ra higala ko busa to make a correction ni ang pagtuong sayop ang tanga sa imong hunahuna ug kasing-kasing ang sayop nga pagtulunan nga gitingal pagpainom kanimo sa bakakong ministro nga dili ministro ni Kristo ministro ni Satanas nga gipatuka nga espirituwal kana higalako ko limbong kana si mong kinabuhi nga sa pagkaagi makatuka sa limbong ug nga ang imong dangatan kinabuhi bang dayon dili kamatayon kaya e ang tanan nga mga bakakon ug na Uno versículo ocho, linaong kalayo ang dangatan. At ayon tas pagbasa sa mga komento. Okay, so we left off at uh, Jenny, or Michael Prostero rather. So Moises Dario, heart comment. Jenny Sia, happy Sabbath Pastor Goldwyn. Ruthie manansala. happy Sabbath sa inyong kanan, heart with a heart uh, emoji. Matthew Trenelia, heart uh, emoji. Jimmy Fuentes, shaka Isos Prady, mayong gabi in inyo diha Elder o Brad Rolinson o mayong hapon Pastor Goodwin at sa mga kaigsunan. Ingog sa hintel, So ibig sabihin po, ang Israel lang talaga ang nagawa ng Seven Feast. Uh, so the Tama. question again, the Dodong. Tama. Okay. Sapagkat itong Iglesia ng Diyos, there's no connection for that. Kaya sa gingon ko na, ang saserdote sa Iglesia sa Diyos, si Kristo ang serdote sa mga anak sa Israel nga nagsaulog og pito ka mga kapistahan si Libby o si Aaron. That's the big difference. Okay, padayon ta. Salamat. so, tingog sa tingog sa hintil, so ibig sabihin po ah uh, no, ah ganun po ba? Yun, salamat po. Okay, so he already took the answer. So brady, klaro kayong mahisama ta sa Wala Walay nasulat nga mahimutang pakan. <laughs> kung naminaw ka ron Jules isoy, usba na imuha. I don't know kung iusab Michael Prostero, dunay iglesia nga nagtudlo sa una pa hangtod karon nga wa, nga ang pagkamatay ni Hesus Kristo spiritual. Ang pagkasaulog pero dili ang pagsaulog pero dili sila mag keeper elder. Og nagtudlo sila nga kung madawat na nimo aral sa Diyos, di na daw kinahanglan na imong susihon ang gitudlo sa imong mga imong mag, magtutudlo kay imo na daw nadawat ang aral sa Dios kana maoy kaaway ni Kristo nga magtutudlo kay si Kristo nga magtutudlo nagtudlo siya sa tao search the scripture 1 5 city sa so in-English na search. 39B. Oh no, 39B. Sorry. Sayop ko. Stand corrected. Kanawa mga ikala ko. Ha? Usak ka na kadakong mapasalaagong buhat sa pagmantala. unuhay sa maayong balita a lahi lang sa gitudlo ni ginoong Isokristo. Klaro kayo, search the scriptures. For in them ye think ye have eternal life. And they are they which testify of me. Mauna nga, iling mga tao nga, nagtudlo nga, sila na susihon, kaaway na ni Kristo. Sa Kristong matuod, duha man gud ni adagha man Kristo karon Pastor Goldwin mga higala Brother Rolinso na may Kristong bakakon nga nagsulti ang dili bakakon kay nang nakapabilin si Kiladman si Uta tulo nga pagmatngunta, usa kun ikaw gipatuo higala ko yan nang pagtuo nga kaaway gihimong kaaway ang imong kaugalingon kaaway ni Ginoong Kristo ikan karon human ka makadungog ni ining kamaturan sa likway na. salikway ng pagtuha kay ang imong kontra ang matuod naman nga Kristo nga nagsulti, search the, Christ, the scriptures. Dili kay di na di na ta mo, Dili na ta magsusi. No, no. Magsusi. <laughs> Sayop na. batasan elder. Hmm. Uh, dili batasan sa mga tinun-an ni Ginoong Kristo. Gani nga uh, ang pagtulon ni Apostol Pablo elder nga uh, atong nga uh, mabasa sa 1 Timoteo 4, 16, ak mangiyon ang atong uh, technician kay uh, ining pagsusi dili lang ni alang sa mga membro elder no kining pagmatngon dili lang alang sa mga membro kung magiskot nagpagtulunan atong basahon magmatngon ka sa imong kaugalingon ug sa imong pagtudlo kini elder alang sa mga magtutudlo ni no hmm. magmatngon ka sa imong kaugalingon ug sa imong pagtudlo ngano man magpadayon kanining mga butanga kaysa pagbuhat ni ini, maluwas mo ang imong kaugalingon og sila nga nagapatalinghog kanimo so ana aday diha sa gitudlo elder ang kaluwasan og ang kamatayon kun dili magmatngon ang nagtudlo e eh, nga naman, kung nakatuog bakak ng gitudloan walay kaluwasan ha mo nga na kanuna yung pagsusi na kanuna yung pagmatngon gani elder dili lang sa uh, kining mga sinugo sa Dios bisan pa sa nagangkon na sila giniyahan sa Espiritu Santo kaya na ay nagpakita kanako adunay nagpadamgo kanako mo manay gamiton nga uh, rason sa uban aron makamantalas may balita atong ipakita elder 1 Juan 4 bersikulo 1 ya yeah. kani mao ni ang uh, uh, numero uno nato nga gamiton kun ang espiritu nga naguban sa magwawali ah tanan bang magwawali karon iya sa Dios ato na nga makita karon elder 1 Juan 4 1 mga hinigugma dili ninyo pagtuhuan ang tanan nga espiritu kun dili sulayan ninyo ang mga espiritu kun iya bakini sa Dios kay daghang mga bakako mga manalagna na nga nanungha sa kalibutan kay nagpalihok manggod gudani elder nining mga bakako mga manalagna, ha kadtong mga espiritus siyawa mao na magdala og pagtulunan nga dili iya sa Dios mo na, magdala, na, Diyos. Mo na sulayan ha So, imo nang gikasulti nga ganihan, nga na gani tao nga magtudlo, dili na kinahanglan sa so sihon, di na kinahanglan sa so layan, di na kinahanglan sa so taon, kaaway ka na ni ginuong Isu Kristo. Okay, balik ka ni Miller. Okay, salamat kayo. So, pada yung tas pagbasa, basyag daapay daghan tingali nga, o nagkadaghan man tingali mga komento. Lihog ko. Okay. So, Jesus Brady, um, is the technician able to roll down? So, tapos na na, na no? Wala, Jude buang-buang elder there. Katong nag sa ulo ko dili And then, gem tampos heart emoji. I think that's the last one out Okay, thank you very much to our uh, viewers. na nagpadalag kuminto din sa atong programa. Lamat sa mga nangutana. Huwag kuno ugaling ang akong mga pulong daw sakit. paminawon ninyo or i-dungog ninyo sa ilo ako kay ang ako mao ang pagtugan sa kamaturan. Dili na himuon ang atong kaugalingon o mudawat ang atong kaugalingon ni anang mga limbong o pamakak sa mga magbawali na nagtuo o nga nagtudlo sa sayop o limbong nga paagi na himuon ang atong kaugalingong kaaway ni Ginoong Kristo. Ang gisilsil sa limpatakan o kasingkasing kasing sa -kasing, mga katawhan itudluan ni Ginoong o gimanduan sa paginyon, search the scripture know the truth and the truth shall make you free ka mususis ka maturan saan man yung pagkabatun o kaluwasan o na nga mga igala ko sunda kanunay ninyo kining atong programa ay kining atong programa usul ni kanunay sa kamaturan hustisyag pagkamatarong ug mubungo usaway yan ang mga pundok sa tinuhaan nga nagtudlo supak sa gitudlo sa mga sinugo sa Dios. E sa din hipas si ginong su Kristo, sa yun ra kayo ang gihatag nga ilhanan nga makailaka ka nga kinisya sinugo sa Dios o sinugo sa tao. Ha? Sa yun ra kayo. Si ginong su Kristo mao'y nangunay sa si pag-ingon. Ang sinugo sa Dios, Pastor Goldwin, magsulti, magsulti sa mga pulong Sulti. sa Dios. Yeah. 1 Thessalonians 3:24. 34 sa Tres. Nawa mga ikson ko. Ang sinugo sa Dios, musulti sa mga pulong sa Dios. Pero kanang nag-angkong sinugo sa Dios, unya nagsumbalik ug pamakak batok sa gipamulong ni Ginoong Kristo si nga anak sa Dios. Gila nila nga si Kristo anak sa Dios, sinugo sa Dios apan ang isi ay ilang pagpangangkon nga sila pod sinugo sa Dios ang ilang pagpanulti kaaway man sa sinugo sa Dios nga mas kinis Kristo ya yeah, tuod ay ka na, igala busa ayo kun ang imong kasing-kasing wala nimo, akabay kabay sa limbong ug bakak ang dawata kining kamaturan nga niya sa patuod nga iglesia sa Dios nagbantay sa mga sugo sa Dios ug nagbaton sa pamatuod ni Jesus. Kung wala na mga igalako, ko, ni ay issues batok ng hika na to. Ka nato? Ato na natubag na sa makadaghan. Huwag nga ni, agig pagsubli, huwag masayran sa atong mga bagong mga viewers. Ako hangyon yun atong technician, nga iplay lang. Kanya, dayon no nato sa pagtubag. Isag natubag na nato ni, sublion lang gihapon nato kay nagbalik-balik naman ng ilang mga issues nga mismo sa ilang pagpanulti wa gid sila kasabot nga igsuon ko ready naman tingali atong ipakita sa ato ang screen ang iyahang mga gipamulong ni ini usa ka manalag na nga nanukad ang iyang broadcast sa Pilipinas diya sa Digos City Davao del Sur Mindanao Island ani ang mga igsuon Ah, na misinterpret magod ni Suban ay kinilaging gi singalan na ning buhat 2028 so ah, yung, ato nang basahon sa English ubang bang version ka na lahi manggod no lahi labi na ning usa ning Biblia ha ni asa to ay Biblia ay Biblia nga ah iya na sa pan Catholic ang gibutan diha bishops, no? So ang kahulugan mo ko bishop mo nang overser. Uh, so binisaya na magtatanaw ng bishops. So ila day nga mo to feed, no? Diha yeah, iglesia. Pero ang gi feed o ang ipasibsib mga igsoon, yan ang mga magtatanaw or overserves. Ha? Iglesia sa Dios, no? Iglesia sa Dios sumala na, no, sa, sa buhat 2028. So, wala ganda. No, Iglesia sa Dios. Ngayon okay. ni mong lipat-lipat. Iglesia sa Dios mo ning among gidala. Ang ingon dia buhat 2028. So, Iglesia sa Dios gyud. Okay. Amung gidala. Iglesia sa Dios gyud. Indot paminahon. Sa wala masayod, mga igsuon ko, makatuo. Wa po siya Now, kami nga nasayod, nila imi makatugos nga ang pagpangangkon o pagpamatuod sa mga katawhan sa limbong nga paagi, pamakak, magpadayon kini. Kaya e kami nagsultis ka maturan. Iglesia sa Dios nga nagsultis ka maturan. Iglesia nga nangangkong iglesia sa Dios Apa magsultis ka maturan. Ang bersikulo sa Biblia, insakto ka na. Hili malalis na ang iglesia sa Dios adunay Espiritu Santo nga nagbutang ug mga magtatanaw ang katuyuan aron pasibsibon ang iglesia sa Dios. Gamit sa atong Biblia kung katoliko niya, wa siya kabasa o insay utur ka nung na patik, wa ano namang gamit-gamit ka anak nga, imanin mo isulti ang kinatibukan. Ito sa punto. Kining ang ilang pagkaiglesia sa Dios, kansang kauluhan nila na sa Salimis, Virginia, UC, sa Pilipinas, Dias, Bulacau, Cebu City. Ang pangutana, wa ba siya manglimbong ug mamakak sa mga katawan? Diha sa ilang konstitusyon, nakalatid pa ba karon sa bago nilang konstitusyon? Nga duna sila'y mga magtatanaw kung uberses. Imatod pa niya sa Catholic Translation Bible. Bishop, wala na maigsuon ko. Sa kamaturan niya among ikapakita nga ang ilang konstitusyon, sa old konstitusyon o sa new constitution, mga iksuon ko, sa old konstitusyon, kanang si Babaw, isirkulan sa tunga. Na ay ubersers. I ubersers. Apan, sa bago nilang konstitusyon, sa section 2, maurag hapon mga iksuon ko, wa na ay ubersers. Di ba ang iyahang pagsulti ng limbong og sa mga katawan? Elder, well, ingon siya na mauna na ang bishop tabay ah, bishop ya elder sa ikaduha ng bag nila maulagi nga ang iyang pag-ingog bishop maura pod kuno na overseers apan ang pangutana niining iyang pagpangangkon nga sila iglesia sa Dios ang iglesia sa Dios ka maturan ang iglesia sa Dios ang iyang mga magwawali nagsultis ka maturan apan siya pangutana Nagsulti ba siya sa kamaturan? Wa ba siya manglimbong o namaka? Naa ba siya ikapakita nga sa ilang konstitusyon na ay uberser? Sa Biblia, versikulo, naa. Apan ka ni naa. Apan karon kay inyo na mag ang inyong doktrina. Kisalikway naman inyo ang gibutang sa Espiritu Santo nga uberser kung mga magtatanaw o bishop. Aron pa sibsibon ang iglesia sa Dios. So karang inyong iglesia sa Dios karon, wa na itig pasibsib di na? Muna nga ikaw karon nagpasagad na lang kag pataka, pataka na lang kag pasagad ug pagpasibsib og pagwali kunuhay sa mga katawhang inosente. Apan ang imong pagpamatuod usa na kalimbong ug bakak. Mao mga hinigugma ko makigsunan nga naminaw ni maong programa. Pantay ninyo kini. patanga, sa iglesia sa Dios. Kay kining iglesia sa Dios sa nakasala ni batok sa Espiritu Santo. Nga gisulti ni Ginoong Kristo, nga ang makasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo ni ining panauna bisan pas palaboton Mateo 12:31-32. Tanawa mga iksoon ko. Doon na nabay kapasailuan ni ining mga pundukas tinuhuan? Brother Michael, naminaw man ka. Kung ikay balag, Michael Prostero, kung ikay balag, ni mo maong ang mga tawana. Hinumdumi nga kinis sila. Mga kandidato na kinis kamatayon dito sa linaw kalayo kawala na'y na ang ilang mga kasalanan. Kaya nakasala sila, patok sa Espiritu Santo. Kung naminaw man, si Brother Cesar Gonzalo na kumbirtido ni ining maong magwawaliha, ay niyang nadunggan, ha? kauban ni Rubin Parko, mga higala ko, inumdumi na ang inyong panagduyog kamatayon ninyo dito sa linawang kalayo kay dito sa linawang kalayo kanang itambog din ha wa nanay kay gayunan nga naapay na pasaylo ang ilang kasalanan. Una nga, makaluluoy kayo ang mga mimro na nagsunod-sunod nagtutuon ining maong matuhana. Kaluluoy kayo kamatayon. Si Kristo nga maoy mo pasaylo ug muhinlo sa ang du sa dugo niya sa kasalanan sa mga katawhan. Katong nabasa kaganiha, ka ganiha, ka mukaon kaon ug miinom sa iyang lawas ug dugo, may kinabuhi ug walay katapusan ug ang iyang gidugo, dugo, giula alang sa pagpasaylo sa masala. Si Kristo dili makapasaylo sa sala batok sespercanto. sa Espiritu Usa kini mga ato taw mga tawhana, di ni matabang ug hinlo dugo, sa dugo ni Ginoong Kristo, Brother Michael. Hindi matabang o ginlo. Ano man? Si Kristo maghihinlo. nag nga ang makasala. Batok si Pusanto. Dili mapasaylo. Niining panahon na bisan pas palabuton. Pagka makaluluoy ni Nintawana. Eh? Pagka makaluluoy. Now, niya pa'y dugang niya ang pagpamatuod. Usa na sad ni ka pagpamatuod nga wa niya gamita ang iyahang salabutan. Wa niya gamita ba ang iyang salabutan nga dako man ta glawas niya dako man tani. unsa man ang kagamay ang salabutan ini iya mang ko anong iyon ko gamay kayo ang salabutan kay sa iyang gipamulong wa gid kasabot Nagisgot man siya ato hang iyon technician play ko ba Wala nga tungkol kay mabasa mangod sa balaang kasulatan o Biblia ining pundok o iglesia na iglesia sa Dios kuno karon na kini naghanda ng iglesia sa Dios kalibutan no kaniya sumangin lang na lang ako na lang kini daw iglesia sa Dios karon kansang lanog singog inyong dugog mo no, daw ni hulog sa na hulog na daw sa pagtuo no niya, ang nagkusar mo no, toy nagpadayon sa pagtuo ro sa pagkausa og bag-o nga religi religiosong ah no nagporma man og bagong tinuhuan ginalad po iglesia sa Dios truth justice and righteousness kuno ah, so called, so -called uh, church of god truth justice and righteousness na mura ba Diyan, sa kung saan na tuguting kay bagyo sila ikapakitang certificate of baptism na bautismado sila ng kupuha ng mga incorporators diya. Yung know, mga incorporators kasi sila man ang nagpurma. Doon ay tulo kapunto siya iyahang gipanulti. Sir Goldwin, nakabatay ka? Oh, Doon ay kapunto Padre Rolinson ang iya hanggi panulti sa kasabot. Unsay unang Unto nga inyong nakita o sa o, sa nga akong nakita ay don to pila inyong hang nakita autismo kanang pagkahulog unahon nato ang iyang giingon pagkahulog ang pagkahulog sa pagtuo meaning to say once nga mahulog ka na detach ka Uh, wala na ka imuhang gibarugan. Pero na pangutana, sa unang konstitusyon nga among gisawan, sa unang pagtuo nga among gisawan, na ay mga magtatanaw. Karon kay sila, ning supak naman ang ilahang lagbaw ng mga apostoles, nagwagtang naman ug nag-usab sa maong konstitusyon. Kinsa may nawala? Kinsa may makapadayon? kinsa may namulag na hulog. Ang nagpabilin sa pagtuong adunay ubersir, nga nagkupot sa maong balaod, o ang wala na pagkupot sa maong balaod, o napakapakita na mo inyong padya. Wa ko na yung kikapakita. O na kikapakita? Namo ka ganiya. Subli na to, pagpakita. Na sa bagong konstitusyon nila, sa ula, mao'y among gituan, nagkayo nagpabautismo mi eh? kay gila na mong kamaturan kang ka iglesia sa Dios dunay mga magtatanaw niya ang maong ebidensya ipakita na mo pero siya wa siya mutandog wagin siya sa mga katawhan nga sa bagong konstitusyon nila wa na sila niya nang uberser anawa nga igsuon ko anawa ninyo ayo ha kung sa sunod niya nga pamatuod, Pastor Goldwin, punggo naman sila ni Aniron. Ha? Kung sa sunod niya, nagtukod ko na o iglesia. Nagparehistro. Gold. Itawag. Truth, justice, and righteousness. Kung taan na, ang pagparehistro, mawabay pagtukod. Si Kristo, na nagtukod ng iglesia, wa man ka paristro, wa matukod ng iglesia. Kung mawi basihan na, ang ilang kauluhan diri sa Amerika, Church of God 70, wa man na maristro. Ibuyayaw na manamunis ni si Makadaghan, wa man na maristro. Wa pa na matutukod ilang headquarters nila. For illegal da in lahat na ilang headquarters. Tanawa mga iksoon. Nawa, ano, Sayon lagi kay sultihon bakun. Walay katbang. Pranas inyon nga agwa nimo daya mo dai Ah, Iya tong bag <laughs> babae nga au pa may tapad. Murag kamaturan siya musulti pero kun itapad na sa tinuod nga anaas kamaturan ikaplagan ang limbong ug pamakak ni ining maong pundukas tinua sa Pilipinas the Church of God sanctified apostolic registered in the Securities and Exchange Commission. Ang pangutana, kano sa na registro? 1971. O oh, natukod lang po dahil sa 1971. Ang iyang kawalay pagsabot o pagka-ignorante kay e na ay incorporitos. Pakita ko nun na itong ebidensya. Sa Church of God, sanctified apostolic o sa Church of God, truth, justice, and righteousness. Puros na ay Iya kong ipakita ang iyam pagka-ignorante ba? Tanawar ko na mga hinigugma ko mga higsunan. Sa pakadagga, nagbalik-balik siya sa pulong, we. Basahon ni mo sa ilahang konstitusyon. Basahon ni sila in artikulo uh, articles of incorporation. Nagya ng we. Kami. Nagkahiusas sa pagparistro. Unsa may daotan, anak? Unsa may sala, anak? Ano man nagsigi man siya, glugit ni Nana. Nagdukduk siya na naway siya na, na sa Church of God, Truth, Justice and Righteousness nga na narehistro sa Securities and Exchange Commission. Kung sila rehistro po sa Securities and Exchange Commission, di ba't dako na kayong tamparos niya? Na ay incorporators. Kung ang iyang kaubansan, nga utrosang pagkabulayog, Anong may yung kugbulay o mga higala ko? Yun sa kaniya paggamit ng iyang salabutan. Alo ko, yung taon kaya niyo Eh? Ex-barangay captain o niya incumbent councilor? Kaluluoy kayo. Ano makaluluoy mga ko? Kaya ang iyang ubus nga igsuon kani na inyong higala karon sa pangidaron nga 15 anyos iyang gigaugao nga ning indusar na kuno sa pagparehistro kining tawhana ex barangay captain incumbent councilor why binasahan Anong wag ibinasahan na? Wag gini magbasa sila ang dokumento. Anong wag magbasa sila ang dokumento? Wag magingon ingon pangidaron ang mga membro nga indusar sa pagparehistro sa mga iglesia. Ang gisulgo hisgutan nila, dili edad membership. Karon kay ang inyong ubos nga igsuon, niadtong pagindusar nga iparehistro nagkauyon na iparehistro. O mana? Lain nga pagkasulti. Pagidaron pa man nga 15 anos, iparehas niya sa iya ang kabuot nga di pa antigong mamurol nga nagidad nag ng 15 anyos. Kay e matod pa niya, magdurwa pa kuno na ugjulin, ka nag 15 anyos, siya tingali, di pa antigong mamurol, magdula pa ugjulin, 15 anyos na siya pagidaron. Pastilan ng taon, oy. Wa may alamag ni Tuhana. Oy, binasahan. Wa magingon din na ugidad ang pagkamahimong membro sa iglesia, kung ikaw makaila sa maayo og sidautan, pasahan ang inyohang konstitusyon. Pasahan ang inyong Bible. Pasahan ang inyong Pailos. Ayaw pagkaulawi ang inyong kaugalingon nga nagbatur mo katungdanan. Diya sa gobyerno sa Pilipinas, kunya, makaulaw kayo nga nagsultimo nga nagtamparo sa inyong kaugalingon sa kaulawan nga di ay kamo why ka bang kaagan kunya mo ingon ra ba mo nga naghambog ni sila nga sila ray na kay ay eh, kuno pa mo di mo sulti ni ana nawara ni mga tawha na may but noon na lang nagko man ta glawas mo na mga ko mga kigsono, nga ang nakatuog nagsunod-sunod ani nila hangad baskod, guran wa gamita ang kaisipan sa gisulti ni Ginoong Kristo search the scripture know the truth iba kaluluoy kay ni mga tuhana pastor Goldwin di religion mo na dia mo na dia elder nga sumbalik lang kaniya kana nga uh, gisgutan nato nga uh, tulo ka kay alang sa mga bag-ong uh, nagsunod sa atong nga uh, programa elder no ini nga uh, programang kamaturan o sisig pagkamatarong ang dili man nila ikap Limud, Brad Olinson, di nasa nila mapanaliptan. Tungod kay kining mga ministro ha, kauban na ni kaniyad to. No? Mm -hmm. Apan pag-abot sa kausaban sa doktrina o sa konstitusyon, kini sila kunuhay, nakigbatok. Nakigbatok sa maong kausaban. Apan pagdagan sa panahon, nag na lang si Elder ngaming barog sa kamatura, nostisyag, pagkamatarong, nag-inusarang ministro dinuyugan sa mga kaigsunan nga nagpabilin sa mao nga pagtuo so anda kong limbong ani Brad Linson ha sila mao nga nahulog sa pagtuo unya kami nga nakapabilin sa pagtuo matud pa niya nang manalag na nga naa diha sa digos ha mangayo na manog bautismo nakapabilin sa pagtuo pangayuan ni mo bautismo ha kung sinultihan pang uh, kilid-kilid ana brother Linson musulti uh -huh. na na jud na unsa maning tawhana ni wa ka <laughs> ang nakapabilin sa pagtuo, ingon nga ang iglesia, doon na lay usa ka ginoo, sa pagtuo, usa ka pagbautismo. Pabautismuhan nimo ning nakapabilin sa pagtuo. Hmm. Di pa magkuha na na ni Ruben Yana, Parko. Yana, Pastor Ruben. Pada pa padayon. Dugang paniana. Na ngayon siya ang baptismal certificate. Ato na ning gitubag siya. kanang imong sekretary na nag-broadcast ni Y.R.B. Orlando Ubnimaga ang imo ang brother in law nga -lub, lub dia sa inyong headquarters. i He ay 100 dollars matagulo ni ini. Kana dia sa Pilipinas ah, na nga sa headquarters. Na nagpuyo sa headquarters na Daniel Flores. Imong brother in law. Sunod. Inyong general secretary nga sigihan niyo greet sa inyong broadcast. Ha, General Secretary Orlando Bdimaga nga nag-broadcast din sa na DYRB. Matag alas dosi ba na sa kautuhon? Ang utahan na. Matag dollars $100 kung kanang mga tawhana na iha sa Church Sanctified Apostolic. eh ako naibalo nga wa pa itsutsugad sanctified apostolic na naristro Umana na si Orlando Obnimaga na bautismuhan, wapay, Church of God, sanctified apostolic. Antong inyo ang apostol nga namatay na ni antong Yaging Bulan, wapod to. $100, pero di na to, kay patay naman. Siya buhi. $200. Nataniel nga imong brother-in-law, -lub, lub gina sa headquarters ninyo. Sunod. $100 dollars. ayo e og baptismal certificate nga muhan, si Salvador Oliverio nga di adire sa Hawaii. Og si Tito, tuha ya pone, eh, $100 na. Ha? $100 na. Karon, 50 kapein man rin ang dolyar din na rin. Ano itang 500 ninyo? Ah, <laughs> oh, 5,000? Kapein sa 5,000? Ha? Huh? 5,000 para kang Nathaniel. 5,000 kapein para kang Orlando. Kung makapakita mo o ebidensya nga ni Anang Sanktified Apostolic ilalom ni Ana Ha? Nabautismuhan na sila. Ang pagka-ignorante nining mga o mga magwawali ha, na binasahan sa balaang kasulatan, wa magsugo si Kristo na ang mutuong magpabautismo, bautismuhan sa Church of God Sanctified Apostolic. Kamu kay na man mo, na naristro na, munang maingon mo, na may baptismal certificate. Pero basa ako ang inyong baptismal certificate o binautismuhan ba mo sa Church of God sanctified apostolic or magkaparehas mong disyo? Ito bang nagwali ba nga mapakan ang manulun ang mga matarong unya sa paadaw sa pagkabanaw? Huwag gani magkasabot o gunsay iyahang baptismal certificate. Iyon ba dito i-bautismuhan sila sa sanctified apostolic? Pagka mga Pagit in town, dako man ta kay glawas. Ayaw ko patuo ang kadagko ninyo mga lawas. Ayaw ko patuha nga, munggos ang inyong mga utok. Ayaw ko patuo. Tigyo ko kumudawat, anak. ana. Pero ang padawaton man ko ninyo, nga di man gyud ko mutuo bisan na ninyo. Kada ko mo glawas, munggos mo gulo. Tigyo anak eh. Una nga, makaluluoy kayo ni mga tuhana. Eh. Ha? Unya, $500. Kung makapakita mo na ang chairman sa inyong board of incorporators, si Elder Pablo Sausal, bautismo mo ado, yan ang Church of God sa Apostolic. $500. Ako na. Eh, chairman man. So, $900 na tanan? $900 na. Ipunotong usaka-usaka gatos para sa ilang namatay na. O, $1,000? $1,000. Uy, kubalit na nasa 55,000 55, pesos. 55,000 pesos $1,000 pesos nasa Pilipinas. Uy. Ha? So, na, da. Oh, ano <laughs> din na, di na akong challenge? Kuya, unang magka-produce na. Uy, unang tatungo ng $1,000 na, na. Si Pablo sa usal, bautismado sa Church of God Sanctified Apostolic. Taong di taong pagbautismo gud. Umaumay nagparehistro. Ano sa ba yung Niya ikaduha, para sa saktong kabuot, dili munggos og hunahuna, dili munggos og pangisip, oh, ni nee. ang ibautismo, dili ang ngalan sa narehistro sa Securities and Exchange Commission. Ayo wag basa ng Biblia ninyo, oy. Ay, mo man mo manalag na nga, wag man mo magbasa ay. ng Biblia ninyo. Ah, oh, no, kalulu, oy. Una nga, mga iksyon ko, kamay na lang na oras na nabili na to. Palik tas kuminto, kay kanang ilaha mga pagpamatuod. Ibunal ko kuno pero ang ilang bunal ni sumbalik nila. Idtura na haagtang mo oy luluoy kayo Alek brother Rolinson ug basa asig na pay Haduga nga mga De komento Derita sa kang Jesus, Friday gadako lang, buot Elder, <laughs> so, lang ang buot ni Nicolas Elder walay lawas Nuno Fuentes dako og lawas si Nicolas apang gamay og utok kay wala may buot manulti tigulang naman unta comment na ni noy Jimmy Fuentes bisag karon tigulang na si Parko wag may gihapog buot ay ng Ali TV sa Sirdote era kini si Kulas Elder wag gid nga siya kasabot sa iyang gipanulti nagpatuyang lang permi nagpaaron ingnon lang uh, makatubag nag na la, nagparihas lang ni silang Parko nagkong buringog baga kaayog mga nawong na ulawan na magpa kaarong inon ragi hapon. Mao na. Uh, ilan na sa ato uh, mga komento ha. Mm, sige. Isas mm -hmm. Brady, asa siguro na naparok si Mr. RP. Ah uh, elder nga nahimo mag bulay og Fuentes halat baga gyud na kelas. Jimmy Mr. Fuentes dili munggos gamay pas munggos. Musta sa ang ilang utok. na Kambra Jimmy na. Sa sacerdote era elder pastor Gugoy ng Pradro ulawa ni nila murag mga bata nga premyuhan o makatubag ah, dako kay ng premyo Brad Edgar dako kay na ano na indot kay na <laughs> In yatos jolly bee back to you, elder <laughs> una mga inigugma ko mga igsuonan nga ato pagtubag ba paghatag sa kamaturan kini mga tawhana nagpatakad og pataka Ununta unta giniyahan pa sa balaang espiritu, hili ni magpatakag ngal ngal pasagad, pataka, patakag pasagad. Ang sugo ni Kristo iwali ang maayong balita. Sa tanang binuhat, ugari kang basa sa Marcos. Ang basa ka sa Mateo 24, Lucy, kung ako masayop, sa tibuok kalibutan. Pagbasa ni nimos katapusang bersikulo, ang kapitulo, Mateo 28-18-20, bautismuhan sa ngalan ni Ginoong Su Kristo. Ngalan sa sa anak. Ano man ang ko nga sa ngalan ni Ginoong Su Kristo? Kaya ang mga apostolos nagisugo sa pagpabautismo sa diha nga doon ay mito, wa nila sumay-sumaya ang pulong ni Kristo na bautismuhan sa ngalan sa mahan sa anak. Ang ilang gibuhat mao ang pagbautismo sa mga mingto, sa maayong balita, ato na nang gisgutan, Yatag na nato ni mga bersikulo sa ngala ni Ginoong Su Kristo. Naun saman nga sa tugkaran sa atong mga adlaw, ang biniyaan sa Espiritu Santo nga naintaw nga dagkog kayog mga lawas, nga ilag kong nga ang ilang mga ulo parag munggos ka nagkuamang iksuon ko. Naun sang nagngalngal naman hintuon nga bautismado mo nga na, na, of God sanctified apostolic or Church of God truth, justice and righteousness. Naningil naman in taon. Na, wa pa man in taon na sa panahon ni ginuong su Kristo. So kanto di ay mga tao na nabautismuhan sa panahon na ginuong su Kristo hangtod na sa kapanahonan sa ulahing mga adlaw. Dili na ito mga luwas. E, wa pa man ang Church of God Sanctified Apostolic sa Pilipinas. Ewa pa po yung mga birth certificate. Ah, oh, baptismal. Ang saban in taon yung taon ni mga na hanaw eh. Ilang yung ipamugos sa pagsilsil sa una sa mga tao na ang ilang kadakon sa ilang lawas wa magkaparyas ilang ulo. Na ang mga tao di manggid mudawat dawat o mutuo ni ana Kaya e makita manggit sa mga tao ang ilang panglawas o ang ilahang ulo. Nadili man munggos na. Aba naun sa maling nga ang pangunahuna, wara man ang munggos o batod pa ni Brad Jimmy iya po na ni Brad Jimmy. Raglisos mustasa. Ilan yung tao na eh? Ayaw na lang mo palumaluma luma Hindi eh, e ninyo mabuntog ang mga tao nga naas ka matuuran. Isa kung panyog, lipat lipat-lipat. Makapatuo mo. Maayong na sa matuon ninyo. Nga ang mga tao sa hiktin kayo guna-huna. Eh, kining mahimong hari yung sa serduti di manibugo. Uy, way hari nga bugo. Ha? makaila na sa kamaturan. dili kamaturan. Una nga ang mahimo unyang hari sa saserdote, sa na ni Ginoong Kristo. Ining mga tao nga naas kamaturan, dunay hustisya, dunay pagkamatarong. Pero kanang mga membro nga kauban nato nga sa pag-abot na sa panahon sa kaingpitan, sa pag-ila kung kinsa ang angayan, mahimong hari sa sasyadote, kanang mga tao nga di kailaog kamaturan hustisya pagkamatarong. Luoy kayo na. Kay ang gingarihan sa Dios kamaturan hustisya pagkamatarong. Pili na basta-basta. Punya -basta. ay ikaw, mimro ka. Di ka ilang kamaturan. Mimro ka, di ka kabalo kung sa hustisya. Mimro ka, wa ka magkinabuhin sa pagkamatarong. Kaya ang imong sunod-sunod, limbong ugbakak lang sa imuhang Pangulo. Pagka-uulaw kayo, luoy kayo na eh. Kung mga hinigugmak ko mga higsunan, pagbantay mo. Ha? Ayaw mo padali ini mga mga tawhana, matang sa mga tao. Luluoy kayo. Liman ka. Sila kuno mo ay nagpabilin. Wa mga hulog. Kuno mo mga hulog sa pagtu. Nga anong gibiyaan man ninyo ng pagtuwa? Nag-iuniingon pag nintuhana nga. Ang matuod nga iglesia sa si it was testified. Ha? Ngiso, siya. <laughs> testified. By Jesus Christ. Ano nakasulat sa Biblia? Keeping testimony. the commandments of God and that testimony of Jesus. Testimony. Okay, ato lang tugutan. Inanaway eh, ra ba ni sila sa mga nakahuman og iskwela? Eh sila mao insakto nga wa kahuman og iskwela. Sige lang. igaw gao nila inyong ubos nga igsuon. igaw gao nila si Pastor Goldwin nga eh, hinero, igaw gao nila si Pastor Richie nga nag kuno kuno pagkaabogado. kunya ang silang wa ka Huwag ka makaluluoy yung tao doon. E eh, kumpara pararin mo nang huwag ka o nagka-eskwila? Ay, Elder, tingali na bag-o nga uh, University Elder bang UB. University <laughs> of Butbut. -But. o tingali <laughs> na Tuluuhin. sila. Ya, sila naka-graduate. Naka <laughs> Tudluan ni mo, di yun. Nga naman, ya nagani ka sa Espiritus Kamatuuran, wala na yung nimo ni mo, Wala na yung Mao nga ang mahimong hari ug saserdote. Alang sa gingharian ni Ginoong Kristo, nakaila na sa kamatuoran. Mga tao na nga nahigugma sa kamatuoran. Mga tao na nga maantigo adunay hustisya ug pagkamatarong. pagsiki-sigi -isig iyon sila nga gipanghulog na apa na pangutana. Ang tamparos ug silot sa gobyerno sa Pilipinas Wa ba mo hapduse? Nga kipabayad mo og kapin sa tunga sa milyon. Mo yung kung giapdusan mo. Kaya kung pa mo hapdusi, di mo mo hangyo 20%. Ha? Sa silot nga kipahumutang sa gobyerno sa Pilipinas na nagtangtang mo mga katungdanan sa tao nga injustisya way pagkamatarong isilutan mo sa gobyerno nya wa mo maulaw ana nga mo sa gobyerno ay gani wa pa mo pa Kipabayad lang mo sigun sa balaod sa Pilipinas kunya asa man pagkamatarong hustisya og kamaturan diha sa inyo ah. kay kun insakto pa ang inyong mga apostolis ug kamo Ya yeah, sa Pilipinas, insakto pa mo, hinta mo si Lutan, si gobyerno. O na, makauulaw niyo ba? Makauulaw kayo. May lang na isulti sa mga kaigsuunan na wa magsusis ka si Gilagtuo. Yung mga membro ninyo. Matod pa ni Parko. Huwag sayahang igagaw sa iyang igaga, asawa. Isan pa kuno sa ba to? sa bato, kamayan bato. sila kuno maminaw. Tigyod mo ganahan maminaw kay wa mamus sa mahigugmas kamaturan. E man mo gusto og kamaturan. Kay e, sakitan man mo nga, ipakita na mo ang kamaturan og makita sa mga katawan sa tibuo kalibutan kamu walas wala sa kamaturan. Mabuyayaw, makita. Kung usak ka dakong tamparos, you are an official, government official, in the Philippines, kunyawa di ay mas kamaturan, justisya ang pagkamatarong Luhi kayo ba? Muna nga, sa dakong kaulaw, na lang maminaw. Kaya kung maminaw, ulaw man kayo, Pastor Goldwin. Gawas nga, ulaw, Elder. Sakit kayo. Kaya kayo? ang ilahang uh, apostol nga atong bag-o lang mipahulay may pahulay elder. Mo tay no unong nagwarawara nga sukol kuno ta sa dakong kausaban panasa naman na karon elder. Titing Flores. Asa naman ang na mga kaubanan ni Mukanhi elder nga ming barugs kamaturan no, si siya pagkamatarong. Sakit ka na paminawon elder. Mo na ilang kauban karon. Na? Mao na. Naging pamatud ani Robin Parko elder. Nga wa giusab pagka <laughs> ako ay magkatawa elder dapat si Kulas anha mangayo ni Ruben Parko oy Parko na kay baptismal certificate niya, kay wa ba ni gi usab silang dudong sa usalog mga kaubanan dapat mao na isulti ni Kulas kang Ruben Parko elder dili kay kining nagpabilins sa pagtuo may pangita ag bautismo di yeah, pa man tingali mga komento nga nadawat na to ato ipadayon sa pagbasa Adi So we left off sa kang Brad sa Sabote era na siya bag o ang naa sa ilang mga kasing kasing good elder kay ka sina patok ninyo ug unta ilang tutukan og imbangon ila binasa sa ilabi unta nila ang inyong gitug gitug an nga kamatuoran aron maluwas apan sukwahi ang ilang pagsabot kanunay silang uh, mulihay sa kamatuoran dili sila buot padungon angay unta sila malipay kay gitubanan sila no na maragi sa revelation those whom i love i rebuke and chasten so be zealous therefore oh na salamat mga ka, ang sa sir duty era sa imong comments nga gipadala dinhi sa atong programa nga ining mga tawo nga dili nila ikalipay ang kamatuuran dili nakigbato kinuon sila sa kamaturan o yung mga tao na kaaway ni ginoong su Kristo. Kaaway ni ni ginoong su Kristo. Kaaway ni sa Dios, Ang pulong sa Dios kamaturan. usa kung kaning mga tao nga nangandoy sa pagbaton sa kinabuhing walay katapusan na dili gustong ikatambog sa linaong kalayo, igugbaon ang kamaturan. Dili kay ang kamaturan. Mao na din ha mga hinigugma ko Ha? Ini mga iglesia sa Dios nga nagpabilin sa pagtulunan nga iya sa Dios wa mukuyog tungod sa headquarters. kay kanang Edwardes dili na mauy makaluwas. Address lang na sa sentro sa kalihukan headquarters na unya ang sentro sa kalihukan nagtudlo na sa limbong ubakak nga pagtulunan dayon dai kag pasakop dia Una nga kami, nagpatalinghog mi sa tawag ni Ginoong Kristo. Come out, uber my people. Nganuman, aron dili mo makaambit ilang sala. Nganuman, ang sala din ha, dili mapasaylo. Unsa mang sala ang di mapasaylo. Ang pagwagtang sa mga magtatanaw diya sa iglesia apan muwali og mubasa kay hapon sa bersikulo nga dunay mga magtatanaw pero ang tinud anay in illegality iwagtang na wa na'y nagbaton sa maong katungdanan. Sa dokumento, di na hikaplagan nga aduna pa'y mga magtatanaw. Una nga magpait gid yung baba, samtang buhi si bitubin. Buhi pa si Ritse, buhi pa si Goldwin, buhi pa ang mga kingsunan si Rolinson, buhi pa nga musulti din eh sa itong programa. Magsakit yun ang inyohang palatian. Hindi e manggit ninyo mapanalipdan ang dakong kaulawon hina sa tagsa-tagsa ninyo ka kinabuhi. Asa namang warawara ni Nathaniel Flores? Nga chairman sa maong Committee of Doctrine. Chairman sa Committee on Doctrine? Iyang naayag? og naa nakalatid sa inyong minutes? Nagikuptan sa inyong General Secretary si Orlando Obnimaga? Niya ay dagway Ha? Oh, sayang tisun biya ni Tawana ano ni. Anawar ako na ninyong ulo niya. Kung sa iya ang ipamatuo din ha. Iusap ang doktrina nga wa magsunod sa maong procedure kung balaod sa kausaban. Being a chairman of the Committee on Doctrine Elder Nathaniel Flores reported to the body the list of doctrines points, doctrinal points, from the former 48 which are longer which no longer which are no longer found in the newly revised 38 points of doctrines and those points which were amended ah huh, they praise to wait doctrine doctrinal points number 12 religion number 29 investigative judgment number 45 throne of david number 46, ha? Spirit of prophecy. Tanawa na mga inigugma kong magkiksunan. Kaya ka ng spirit of Pabasa na ni mo sa bugna isinoy Sinoy Nag-iingon ni Kulas ang pagpamatuod ni Jesus mao ang Espiritu Stagna. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Na, na ang sa Diyos, nagbantay magkas mga sugo sa Diyos ug nagbaton sa pamatuod ni Jesus. Anong gitangtang mo ng doktrina? Aho? Kaya na the spirit of prophecy is the word of God, the Bible. Revelation 19, verse 10. na kiwa na. Ilan intaon tao, no? Eh? Ano na, mga hinigugmak kong nga, ayaw mo taon tao. Ada sa limbong ini mga tawana. Gibala galin na ninyo. Ha? Sampalunga dahil ninyo sa kamaturan. Ayaw lang ng kamot ninyo mo isampalung kay na. Resusan mo multa mo. Sampalunga sa pagsultis kamaturan ka ang inyong buhat nga malimbungon. Ha? Maoy buhat sa pagdani sa mga katauhan aron mulayat una kaninyo dito sa impyerno. Una, ya. Yeah. Salamat niya sa atong mga kahigalaan og mga kigsunan nga naminaw nga naadia sa Middle East. Labi sa naadya sa Dubai, no? Dubai. Unya, salamat sa ato mga viewers po nga naminaw, nga anaa din na sa Osminia, Agusan City, ano, uh, uh, Bayugan City, Agusan del Sur. masayop masayo pang niya. Eh. Labi na sa atong bagong mga viewers, no? Naluan sa nagkalain-laing pundok tinuan oh, na nagpadala o winto dinik. Ano to? Salamat kayo. Unya, so, napabay wahi. Ano niya pa? Atong basahon, Bernardo Linson. Yeah, yeah, okay. yeah. Atong mga Oh. So, from Asher Prostero, watching from Osminio Bayugan City, Asher Prostero, may hapon sa inyong tanan, Pastor Dudong, uh, sa Beethoven Sosal, o mga kaigsunan. Uh, Ramil Dijinion, watching from Palaukan City, mayong adlaw sa tanan ng mga kaigsunan. Asher Prostero, ayaw lag, labi i o pangisog pa. Ano na? Ano nga? Wa pa ni mapalabian, oy. kalma pa ni. Unsa nakaog mangisog? Kasi naganan niya ni sila, Brother Asher. Niya, minaw man ni si Brother Asher. Nga le, ili ang iyahang signal sa si ilahang dapit. sa so, panang, uban, panahon nga, ayo kayo ang ilang signal, na panahon nga, dili maayo ang ilahang signal so salamat kayo no niya wa kita kita igong panahon Brother uh, Rolinson uh, wala na yung mga comment uh, pastor Goodwin no wala na so kumpaya na nato ni ugma adlaw sabado diri sa Hawaii sa kahaponon abuntagon diha sa Pilipinas adlaw domingo dayon ta mga igsuon ko o okay sa mga kamatuoran alang sa pagbatons kinabuhi o ay katapusan so ato na lang tingali ning akpan uban sa panamilit. ako ang ihatag una kang brother rollinson niya sulod si Pastor Goldwin ngon nga wa din karon uban kanato si Pastor Reche Brother Rolinson Himong panamilit. La test 1 2 okay. Three. Okay. Um uh, thank you agains to our viewers and our listeners for watching and I hope na uh they will remember what we have told them especially sa pagtubag sa issue mahitungod sa katunggilanay di sa mapakakon nga analog na itto digos. Um, as for our avid viewers, please uh, click the like button, subscribe button, as well as follow us on both platforms so that you can be informed when we go live tomorrow. And I hope that you have and will remember the things that has been uh, talked about in this uh, broadcast. Thank you, Elder Pastor Goldwin, nagasunod sa atong programa kamaturan sa siya pagkamatarong dili lang sa mga iksuon nato sa pagtuo bisan pa man sa mga bag-o nato nga mga viewers nga naluwan sa nagkalain lain pundok sa tinuuan na usab sa nagkalain lain nga mga kanasuran hinaot nga kini nga ma o nga programa uh, mahimo nga galamiton aron ka mo makailas kamaturan nga may magahatod kadto sa kinabuhi nga walay katapusan non na usab kami ninyo sa lain na usab nga ugna og higayon sa sunod nga adlaw kung wala yung mga kaulangan. Pwede balik ka ni Milder. Salamat Pastor Goldwin. Unya, salamatan sa nako si Sister uh, Roth Nansala nga na karon diya sa Middle East, Dubai, o sa iyahang mga kauban kani kaniad to sa pagtuo sa Born Again o mayon sab sa sa pundok sa Tinuang Iglesia ni Kristo. Mm -hmm. Salamat kaninyo nga nagsunod sa mga programa sa atong mga higalang uh, naluan sa naglain laing pundok sa Tinoan, labi na sister uh, Joanne Go nga naminaw karon sa atong programa. Kaganihan ang utanag siya sugod na bata. Maminaw siya. So, say, salamat kayo nga sagyapon nagsunod ka sa ato ang programa. Imong mong maila mapinig ang maturan. imong malandi ang pagtulunan nga ah, among itunol nga kaninyo o agig pagtakop nining atong programa ingon nga gibuksan pinaagi sa si pagampo ako nga si Pastor Goldwin sa si pagdumala sa pagampo agig pagsira sa ato ang programa Pastor Goldwin dumalaha ang pagampo ampo kita labing balaan gamanan dalaygon namo nga Dios manikaw sa kaitasan an sa mga langit Nini nga uh, takna, uh, ikaw mong giday o gipasalamatan tungod sa mga panalangin nga magihatag ka namo. Una sa tanan sa mga alagad, nga nakabato na usap kami og lain nga, nga, nga higayon nga kamaturan si siya pagkamantarong igamantala pinaagi nining mong programa o kaymanan nga imong gitudlo kanamo saligan og lawman mo Dios nga pagkamapadayon no nining mga programa kanunay mahiuyon di sa imong gug uh, gugmag aron sa pagtandog sa tanan nga mga katawhan nga nagasosyo sa kamaturan o kining uh, uh, programa mahimo nga galamiton aron sila maga uh, maganoy ngadto sa imong nga matuod nga iglesia sa pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan kining magpasalamat o Dios sa among gilauman nga madawat ikan kanimo bisan pa man sa mga uh, katauhan kansang nga uh, kasing-kasing ug gunahuna binuksan aron ang imong pulong adunay luna sa ilang kinabuhi usahan namo kini o Dios sa pagpanalipod ug gilauman nga madawat ang uban pa nga mga panalangin sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas amen, amen. Thank you very much, Pastor Goldwin. sa mo pagdumala sa mga pagampo. Agang salamat usbon ko sa tanan mga naminaw. Ining programa kung aturan at pagkamatarong naot nga ang Diyos mag-ugos ka nato mag sa ka nato diha sa balay sa Diyos ng mga iglesia sa Diyos. Inyong alagad, Father Dudong, sa usal inyong babay ka natong tanan. Bye. -bye